Ano man di ay? May nganang ako, wako na palitin bike. Paminaw na ko, wanay kapalit iyang kuya. Kaya makabalo lang ko kung kinsa nang hilabot sa mong bike. Bantay lang ako. Dili lagi na pa dong yang kuya. Balik na ko ba? Boss. Sige na mo bike, boss. Bike to. Bike to ba? Dili sa boss, kaya ko kwarta boss. Dito ba? Bike ba? Bitaw go, bike, bitaw go. Sige na, boss. Barato ra kayo ni. Bagay kini sa pagumangkon. Piki lagi kwarta boss, wag ko kwarta boss. Tunin to yung bike to. Sige na ta. Mamugos baka kabalong wate kwarta. Go, palitin ang gunagod. O gusto ka, ikaw palit. Mama kay kwarta. Si Konta magaron. Dito ba? Wabi ako katisting ang bike. Sukat pa sauna. Wala mga may katisting, ikaw na noon. Kabalo na ba ka nga wate kwarta? Kamu good? Tagsaran ba kayo na maligag bike niya ni ron? Barato kayo. 1.5 bra. Ito, 1.5 ba to? Barato ra kayo. Bisan pag sa kalibo na. Ay pag tumas imong gusto, ipalit ra ito nagbugas. Barato ra kino. Saro di ka kabala sa bata na. Dito, patisting na ako ko. Bisag bike lang. Pila naman na kabulang ginamit ana boss? Brand new jud kayo ni boss. Wag ginitat sa. Ito, hindot ka doon ka na basket. Bisan pag sugawan ko ng ito, bisag asa. Atik-atik na pagkagsugoon, kay para ako ng paliton. Tara, mangulit ah! Tara na, pauli! Hindi lagi ko ba? Pagtuman lang sa mga gusto. Latusod na makaroon. Gaw, pagkorog bunal, gaw. Pagkorog bunal. Bunal ako man yung mataan ni ron. Tindog ba? Tinagin na ito na paliton ng bahay ka na. Mahal makina. Palit lagi ato ba? Go, palitin ang bata go. Palit lagi ato ba? Ano na lang. Basig na kay mga gamit dra ah. Basig mo na kay cellphone. O unsa bay gamit mo mga pwede na to iswap ani. Kano na lang cellphone ni mo swap to? Bitaw go. Bahala go kay silpong go basta makabike lang si Ethan. Isa may gamit akong kontak. Imong now? Boss, na ako cellphone boss, pero saon man nga gamitonon makani boss. Importante gyud kay ni daghan kay mga kontak. Sige boss. Baligyan na ako ni sa lain. Bahala 500. Goods na. 100 na lang to. Go. 700 lang oh. Palitin na. Bangon ragutan. Latiguhon ta man karon. Ikaw muli ay. Hindi ko niya palitan. Ikaw muli ay. Palitan. Lagi na ba? 100. Di man tani magmaon ni akong pagumangkon ug wa ka nagsusuro ang bike mo diri ah. Go, ala ka go. Natura naman na. Kay negosyante man na siya. Sinsya kay boss. Wala na ko tuyo ang magmaoy ng pagmangkon. Kung saon ta man, hilig man niya yung bike. Gusto dito ko ana. To, palitan lagi ko ba? Palitan lagi Ako mo ganun dinalian ng pagbaligya kay kailangan king kwarta ba? Sige, kabalo naman ko nga di ko ni mo lab. Kaya una pa man mo cellphone kaysa sa kuha. Grabe. Tuyang Ethan gaw oy. Nya. Sige boss, una sa ako. Pasensya ka sa disturbo. Patasa. Swap lang ta cellphone. Para po sa akong pagumangkon ba? Saon ta man nga. Lamang ugay na akong pagumangkon. Butan day ka boss no. Sugal ni mo imong cellphone para lang sa imong pagmangkon. Ay, ingani jud si Agaw. Butan kayo. Pinanggak kay pumangkon. Sige boss, swap lang ta. Permentihay mong kamayo sa imong pagmangkon boss. Kay mo bawi ra na sa imong puhon. Hinaot nga makabawi ni pohon. Kaya gisugal ba yan ako akong cellphone. Kanya karuntan. Na naman ka bike. Pag binuotan na ha, ay na si pagbadlong. O sige to, magtarong na ko sa eskwela. Promise ako sa imo ah. Pagdurot as mo dito tan. Kay gi-sacrifice ang cellphone para na sa mong bike. Basta timan ayaw pagbuhat og di maayo. Labaw na nga ng mangawat. Ayaw gyud buhat ta. Kami na ng bike ko, Nya boss. Cellphone. Tara boss. Nya. Madus ako. Dali po ko. Salamat kayo. Kay sa Agaw. Purong ni mali. Ano nagpurong man tuwa na to? Ing ato ang kugihan nga tao gaw. Ah, maupod. Tama sa gilak. Ta. Nahinara padagan ha. Kasi mga pango sa panang tuhod ni mo. Oh, kita ka ng bata nga naghilak to. Ano man di ay? May ngana ang tako, wako na mo palitig bike. Wa siguro na ikapalit iyang kuya. Biasa ka. Kay pangitawan ako imong bike. Paminaw na ko, wa na ikapalit iyang kuya. Kay makabalo lang ko kung kinsa nang hilabot sa imong bike. Bantay lang nako. Pasalamat lang katan kay nako cellphone gikaswap. To, dili lagi na pa dong yang kuya.
Base mo tanan natan kung pila presyo ng bike. Base mo palit na ba? To, palitan ko na niya yung manghod. Taysa. Murag isog man gaw. Kinsa nakuha ning bike? Nga naman. Pangmalian ta mo bukog ron. Tay sa boss be? Say bike nga. Kinambyo man namon sa mo cellphone. Kuha man yung bike. Ay ko ninyo gilada. Gapon man ang ipalit. Gilad ko ninyo. Sige ilan. Ay may pasingil nga kawatan me. Kawatan jud mo kaysa kuha ng manghod. Mao nagilak to. Sa ato pa. Nya. Madus ako. Dali po ko. Salamat kayo. Daan palagi ko gaw. Kawatan to. Namaligya. Nagpurong. Ano mo si gang istorya? Amin ang bike. Pangmunalan ni mo ani ron. Oh, bike na ko to. Bike na ko ba? Bike gyapon imong gihaw na una. Nya ko cellphone.